Hi mga Karit Vlogs. Karon istoryahan tanin ko ano, wala day deadline ang success. So, para sa ako lang no. Tama. Kay ang success man good, dili nimo ma-define nga kay kwartahan na ka or ni asenso ka sa kinabuhi, nakabot nimo imong mga pangandoy or nakuha nimo imong mga gusto sa kinabuhi. Naman gud say mga tawo nga lahi ang definition sa success. Kay ang success man gud alone is lisod siya tug karon nga kuan. So naay mga tawo nga mabaw ra kaayo og kalipay nga para sa ilaha bisan kana lang makapalit lang, makakaon lang katulo sa isa ka adlaw, success na para sa ilaha, di ba? Naasay mga tawo nga dili makontento nga kanang naa na sa ilahang tanan, murag successful na siya sa atong pananaw, pero sa iyaha dili pa. Naapag kulang. So ang success siguro is depende sa tao. Kung unsa ang iyang definition sa success, kung unsa ang iyang pag-ila sa success, or kung unsa nga mga butang or kung unsa mga panghitabo ang mahitabo sa iyaha nga makasulti siya nga successful siya. Di ba? Kay sa ato ang mga pobre. So gamay ra kayo ta og definition sa success. Kung syempre atong una nga mga pangandoy makahuman atong mga anak, mas stable sila. So para sa ato success na siya. So success comes in many forms. Success comes in many ways, different ways. So dili siguro kaingon nga naay deadline sa success. Kay ikaw ra mismo sa imong kaugalingon ug ang Ginoo. Syempre, mo'y nakabalo. Kung successful ba ka, ni success ba ka, depende na sa imong panginahanglanon, depende sa imong mindset kung unsa ang success para sa imo ha. Kay naay mga tawo nga mabaw ra kaayo og kalipay, dali ra kay sila makontento o para sa ilaha bisag gamay lang nga butang nga makabot nila or mahitabo silang kinabuhi nga nagmalipayon sila, nakontento sila, success na para sa ilaha. Do not chase success. Dili nimo kinahanglan doon ang success para sa ako alang. Kay depende na sa imong pagpaningkamot. Depende sa imong determinasyon ug hugot nga pag-ampo. Nga tabangan ka sa Ginoo kung unsa man ugaling imong mga plano sa kinabuhi nga gusto nimo makabot. Kay paghuman ana, kung example na kabot na nimo imong gusto sa imong kinabuhi, then makaingon na ka nga successful na ka. So unsa dayon? 'Di ba? What's next? You crave for more. So ang success is dili lang taman diha. Hatagan paghihapon ka sa Ginoo ug mga butang ug mga pagsulay ug mga unsa diha mintras buhi pata. So ana ra, ang success gaabot sa atong kinabuhi. Depende sa kung unsa ta nagpuyo diri sa kalibutan. Depende sa atong pagpaningkamot. Mintras buhi pata, naapay tsansa mo success. So, ana lang siguro, paningkamot kung unsa man ugaling ang imong gusto nga maabot sa imong kinabuhi or gusto nimo makuha or mahitabo sa imong kinabuhi. Makaingon ka nga successful ka, di ba? Kung kamo nga mga tao karon successful na mo sa at a young age sa inyuhang paminaw or sa inyuhang estado sa kinabuhi nga sa inyuhang conclusion nga successful na mo, well, congratulations. Kay naay uban nga gipanganak nga gifted na nasay uban nga bisag unsaon og paningkamot perting lisura, pero wala ta kabalo kung unsa ilang definition sa success. Ang uban pod moingon nga uy dili kay kinahanglan kuan dili pa ako mag 30 successful na ko mo ni muna makabot na ako akong mga kuan sapian na ko unsa na ko di professional na ko unsa diha ana kay naaman tay panultihon nga kung dili karon kanus apa o so lihok tawo kay tabangan ko ikaw. So naa naman na ang panultihon, paningkamot lang, paningkamot. Pero ayaw i-stress imong kaugalingon na kinahanglan gyud nga i-push through gyud nimo nga moing ana kay na kay deadline. So ayaw butangi og deadline. Kay ngano gihatagan ra nimo imong kaugalingon og problema. Gihatagan lang nimo imong kaugalingon og stress. Kay what if kana imong mga pangandoy sa kinabuhi nga gusto ka ma-successful at the age of 30 or before ka moabot og 30, imong goal successful na ka, daw bi og dili na mo'y para sa imuha. Daw bi og dili na ihatag sa Ginoo sa imuha. Magunsa man ka. Di ba? Daghan paagi nga ma-successful ka. Daghang mga butang sa kinabuhi na dili lang kana imong i-focus nga ma-successful ka ana. Kay daghan aspect sa imong kinabuhi
nga successful ka diring dapita, failure ka diring dapita. So, di ba? Depende na sa imong paningkamot. Pero ayaw stress imong kaugalingon. Busa ayaw pagukod sa success. Hinuon, paningkamot, pagampo, kung ihatag sa Ginoo, imo. Kay para sa ako kung malipayon ko, kontento ko sa akong kinabuhi, success na para sa ako. Ikaw, para sa imo, unsay definition sa success? Mayong adlaw, mga Kanit Vlogs.